Sa labing awahing kalambuan sa panahon, padayong nagkaduol ang bagyong Ophel tungod niini, giisa na sa pag-asa ang mga wind signals. Signal number 2 ang bahin sa mainland Cagayan ug eastern portion sa Isabela. Signal number 1 usab sa Batanes, Babuyan Islands, sa nabiling bahin sa mainland Cagayan, sa nabiling bahin sa Isabela, Quirino, Nueva Vizcaya, Apayao, Kalinga, Abra Mountain Province, eastern portion sa Ifugao, Ilocos Norte ug northern portion sa Aurora. Subay sa kasayuran sa Metro Weather, adunay kahigayunan nga wanon ang pipila ka bahin sa Cebu, Bohol, Samar ug Leyte provinces. Posible usab nga wanon ang nahabiling bahin sa nasod tungod sa pagpanugdog ug kilat. Samtang ugma posibleng musud na sa Philippine Area of Responsibility ang laing bagyo nga Panganlan ug Pipito. Sa initial forecast track sa pag-asa, posibleng subayon ini ang Eastern Visayas o ang Bicol region sa dili pa mopasaka paingon sa Central Luzon. Mamahibo pang mausab ang direksyon ini sa mosunod nga mga adlaw.